21 anyos patay human gituang nahilo ni kaon og isdang tamban tuloy didto kini nahitabo sa Kampalanas sa Lassi, Siquijor. Ang biktima estudyante sa kolehiyo og dako paunta kaayo og pangandoy sa kinabuhi. Ug alang sa pamilya, way panginabuhian ang amahan tungod sa pandemya. Kauban ang mga paryente na nagat lang unta si Kevin Vidad aron makapalit og bugas. Nikaon kini sa klase sa isda nga gitawag sa ila og tamban tuloy og ginudahang maoy dakong hinungdan sa iyang kamatayon. Human nahilo wa magdahom ang pamilya nga daghan ang nihatod sa lubong ni Kevin nga gulagway nga buutang ulitaw. Unya ang sobra gani sa isda nga amo ang nakaon niya akong gilabay munang nakakaon ang among iro namatay man gani. Patambalan mo na kayo para mabuhi, wala na jud kaagwanta, matay na jud man sir.